everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Yes! Kanindot sa akong boda, love. Hey, Rexon. Naunsa man ka? Nag-inom-inom na lang kag beer diha. Kanusta ganito ang atong kasal, Venus? Karong sunod buwan na, love. Basta angay lang nga maglipay ta, Rexon. Kay kaslo na beta sa sunod buwan. Oh, okay. Naunsa man ka? Mura makagwa si mong kagalingon, Rexon. Waman. Naghuna-huna lang ko sa atong kasal, Venus. Oh, uy. Oh, si Tito Luisito. Anawag. Hello, Tito? Hain ka man karon. Di ako sa ilang Venus, Tito. Pauli dire karon dayon. Bay importante kung pakigsultihan nimo. Tito. Padung ako diha. Bay. Bye. Venus. Mupaulan ako kay may pakikisultihan si Tito Luisito nako. Sus! Kapait ba ini, uy? Katapusan na lang niha. Human sa tong kasal, dili na mahimo na si Tito Luisito pang control sa imong time. Kay may asawa na biya ka. Ha? Sige. Ato na ko, ha? Hoy, Rexon! Dili lang ka mo kiss na ako! Sorry. Bye. Sa aping lang? Tito? Tito, unsa man ang imong pakigsultihan ako? Lingkod una. Rickson, kumusta na ang inyong pagpangandam sa kasal? Ha? Ready ka na bang magpakasal kang Venus? Ha? Siya na bagyod ang gusto mong ikauban sa tibuok mong kinabuhi hangtod sa hangtod. Kuan, Tito. Andam na ang tanan. Ang naa sa imong kasing-kasing ang gusto kong mahibaw-an, Rickson. Kay dili tiyaw ang kaminyon. Dili ni samas pagkaon nga kung dili kanaganahan mahimo na nimong iluwa. Tito. May problema ba? Di na ako maka-atras, Tito. Buot ipasabot nga napugos ka lang ni Venus. Dili man sa ingon nga napugos. Ambot, Tito. Rickson, kung maminyog ka na, kinahanglang mamahimo ka ng responsable sa imong pagkabana. Nahibaw ko, Tito. Kana kay gipili nimo si Venus nga mo'y imong pagkaslan, kinahanglang ihatag mo kaniya ang tibuok mong kasing-kasing. Tito. Nganong murag naguol ka man? Ha? Waman. Wa, Tito. Kuan lang. Kung magkasal na mo, imo na siyang responsibilidad. Kung kinahanglang nga magkasinabot mo, labaw sa tanan, mahalon nimo siya sa tibuok mong kasing-kasing
ug nga siya gyud ang gusto nimong ikauban adlaw o gabi. Oh. Oh, Tito. Tod, niya ang akong gift nimo. Oh. Uy. Yawi? Yawi sa auto? O, mao ka na ang sakyan nimo paingon sa simbahan sa adlaw sa inyong kasal ni Venus. Oh. Bagong auto ang imong iregalo nako, Tito. O, tuwa na kini sa grahian. Salamat, Tito. Inigawas nimo at tuwa si Layla. Makigsulti ko niya. Kasal na ginamo hapit ni Bimbo. Pero, nga naman ni uy. Ano di mo ko excited? Ablina! Padoon ka, Tito Luis, ito sa iyong kwarto. Milagro! Wa mangaway! Pa? May tuyo ka na ko? Unsa mo kamahal si Bimbo, Layla? Ang tinuod, ang gusto kong mabati, gikan nimo. Si Bimbo na bagyod, ang gusto mong ikauban hangtod sa hangtod. Layla. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nganong wa ka makatingog? Okay naman, mi pa. Ay, magkasabot rami ng Bimbo, eh. Dili ka malipayon sa kong tanaw, Layla. Ingon ini lang yung tingali ning kaslunon pa. Kaya ba di ta ka makasabot sa tumbation ba? Ay, labi na nga wag ko kasuway uyab. Unya, maminyo kog lahos. Pero pa, kinahanglan magminyo mangyud ko, di ba? Aron doon makatiman o makatabang na ko kun wa na ka, di ba? Husto ka. Gihigugma mo ba si Bimbo? Ganahan ko niya pa. Gugma ang akong ipangutana, Layla. Usbon ko. Nahigugma ka ba ni Bimbo? But... Unsa man gyud ay gibati nimo karon kang Bimbo nga kaslunon naman mo. Ambot. Murag Unsa? Nahadlok ko pa. Unsa? Pero, di naman may mo atras pa, di ba? Nandam na gud ang tanan. Pagpaso na lang sa simbahan ng kuwang, di ba? Husto ka. Kinilang ang ikasulti ko, Layla. Magatunan ra nimo sa pagmahal si Bimbo. Naibaw ko, anak pa. Kay buotan man si Bimbo. Ay-haya ni mo rin sunoy! Auto magigregalo ni tito ni mo? Mao mo ganun akong sakyan, paingon sa simbahan. Inahinay lang si pag-drive ha? Kay mingo na ba to sila? Nga dool ko sa disgrasya ang kaslunon. Bimbo, kung madisgrasya ta, di may na yun ang kasal. Otsa? Oy, Rikson. Ayaw pag-una-una ng mga butang nga bati, oy. May na yun ang kasal, Bimbo. Ay kabala ka. Di na ni mahimong atrasan. Oy! Rikson! Hinahinay lang, oy! Garaan na ni mo tanaw sa pag-uni mong auto, Rickson, eh?
Swerte ka kaayo ni Tito ni mo Luisito, Rexon. Ayon sila ila, tita. Uy, nga naman daw, gimingaw ka? Mahimo ba, ni Digoy? Ay paghunahunag lain? Kwan, ala ka suko. Samsag ka, masuko man ka. Digoy. Ayaw na ko nagsunguga si Rexon. Doon na lang ko ipabuhat niya. Ngawa pa niya buhata. Part ni sa trabaho. Basta naman ta. Ngita yung bikil, ngita yun. Naunsa masab ka. Ngano imo masang sungugon? Kibaw ka ma'am, ang angay yun nga magminyo, no? Libaw ka ba kinsa? Kinsa man? Rexon o si Laila. Unsa? Ah, O ganong miabot ko na si mong huna-huna, Digoy. basta ako na nang kibati. Gikilig lang ko sa duha. Mao nga gusto ko nga sila ang magkabidyo. Digoy. Pero, dili pa wahi ang tanan. Naunsa ka? Samtang dili pa kuno maka-yes, ay do ang kasulon. Di pa na sila pa nag-asawa. Digoy. Murag na lain naman ang imong sinultihan. Ma'am, pasag din lang ko sa kong gibati ron, ha? Damgo lang nako. Mga panginaot nga dili madayon ang kasal nilang tanan. Unsa? Laila! Basta ba ka rin sunoy? Nanasab ka na hindi ka manuktok. Ang akong ipadrawing ni mo. Ay naman. Gamiton to ugma sa presentation. Humana, oy. Kachot. Oh. Darang folder, oh. Unsa man ka? Ready din ka sa kasal ninyo ni Bimbo? Ready na. O lakaw na. Sige na. Sus! Sakal yun akong duguan niya. Ay, tanawan kinitawan na. Maldito yun. Huy, isa ba? Tarangan ko ni akong buhok. Kinahanglan mas gwapa ko ni Laila sa among kasal ni Rexon. Tarungan ng hanger, be, sa akong boda. Litse! Maggumot ganina na! Laila, Tita? kagwapa ni mo sa imong Buda. Tita? Kasal na yun na ako. Ay. Laila, Ay. unsa naman ka? Na-practice na nimo ang pag-yes, I do? Onoy Digoy. Yes, I do. Mura lagi dili ka andam. Andam na ko, oy. Okay, yato talaga sa simbahan. Kamong tulo si Sir Luisito o Ma'am Teresita. Anda mo na nako ang bridal car. Laila? Okay ka lang? Laila? Nganong nihilak ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!